Adjung hapon mga katulid sa tong oras sa mga alas 2 na ni kapinog warm up tarayon dito katulid dito na ta kay basig na pa tong mga mabgas, basig na pa yung mga pelagic na niba dito katulid. So abang-abang katulid sugid sa tong makuha. God bless and cheers. Enjoy watching katulid. Largo na tag-drop dari katulid so ato alang location dan ni katulid sa diata sa Kandabong Anda ug diri tam testing tagpamana og sa itong makuha ug makakats and cook bataron katulid ug pagkataod-taod atong humuwat sa ilawom katulid milabay jud ang tangigi pero ag nakaapalaman kay wa na to matirahi kay ning bulhot man grabe man pagkakusog nila ngon matong tama ra tas tan-aw katulid. Isdang talakitok ato ang unang isda katulid sa majuling kay anaron ni isda motong ato kining natirahan and secure sa katulid. Thank you. Aw impas nagsinog ba katulid sa manay ang sugbahon ron hinaut pa unta madugangan pa ni parang nati pang sabaw ug pang kilaw katulid. Let's go. Katulits, comment down below kung unsa imong mahuna-hunaan ug nga ni ka naghanais sa imong makitaan ug mao ako ang mahuna-hunaan pili lang og isa para makatira ko. Makakilaw og tuwa dahil jud ta katulits kay nadugangan man nindot ra ba puning isda kanon katulits kay tilugon pud ni kadto lami jud pang sabaw ug pang kilaw. Alright, let's go. Balik sa tagsam katulits basig madugangan pa niya tong isda ug habang nata sa lawom gitagbo tag isda nga buktutan pero wa ni muduo mo tong ato rang ipasagdan ug natay nakita dari nga pagkanindot sa mga corals katulits ingon sa akong kauban daghan daw lapu-lapu dani namuyo pero timingan po nato wa mo gawas mo tong balik tanan tagtukad kay medyo lamlawom ni katulits.
Nakakuha dita guys ng talakitok ug rimboraner katulits or salindato. God na ni katulits ato ang pang sutukil. Wow, sutukil tarong katulits. So this is enough. Ning tawa sa ta katulits kay jata taw dato na ning sutukil para nindot ito ato ang sudan sa pagpaniud to ba. So let's go. Yay, luto naman rin. Luto naman rin ay sabaw. Hindi mo abrid eh. Di arah. First time din na ito nakatilaw din ng isda katulits pagka nindot po ninig sabaw ng rainbow runner or salindato katulits. Comment down below katulits kung yun sa pailaing maadso pagkaluto daw ni katulits. So gakilaw po ta pagka nindot po sa isda kilawon. Alright. Pagkahumanda ni mga na ta pagkahumanatog sugba. So let's go katulits. Abang-abang. Sakto rin na eh. Ha? Marami. Di maara po na maguhay pag sugod. Gumagawa pa ng ano. Sinugbang badlon ba na? Talakitok. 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 Tayo sa bawat na eh. So mga katulits, mga unta, datay sinabaw nga rainbow runner or salindato o diya sa tayo kinilaw o sinugba. Napasa tayo uban nga putahe dira pagkanindot katulits. So tanaw lang ta katulits kay mga on sa mi. So enjoy watching katulits ug salamat sa suporta katulits ug ginaot pa nga madugang pata katulits. Lamay kayo. Kaon na guys mukbang ng mga bata, mukbang naging mga mamanaay. So katulits tara, andaman na lang bahad na kay mga on ta. Let's go! Nilaw nga sa lindato. Natin libre pa dito. Dahil sinabaw na Gana na. Gana. Isa man ka. Oy, ha? Pilong ganyan. Ilan? Sa bawa. Nahugot na Bago kayo. timplada dayo. Ako ha? Pwede ba parat? Marat. Para trabaho sa akin ang timpla. Marat Hoy, kung ko. dahil mo. Dahil mo. Ano, nakailan na yun. Kana, kwar. Artihan ko kayo. Yaraw. Sinugba. Hindi ka na mo da. Kaya ko anong dyan ang tiyo. Gamot mo. Grabe. Pare mo sila. Anak lang. Ay, wala ka. Dari sausan ha. Ito ang isang sabaw. Namin nasubaw no? Lami. Samuk. Lami ulit pag sinilo na. Marat tangigi. Nagpon ka? Yo. Ang ganda dito. Barato. Kampere. Kaya pagba na. Ayan. Kaso? Sutukil Pagbutan sa balong. Baby. Saan gawin mo? Bukog ba kung hindi doon? Hindi ba ka ba kung gano'n na sunog ba? Atas Tiyak ang tangko. Hindi mo siya. rimboraner. Sunog ba kung may isa doon?
Ano ba? Kalau mau ketilaw dengan isda ah. Buranir. Mingi. Kani? Magsabaw man niya na. Kalinaw. So, basta makakawin na hindi mo na ako bigya. Naghahan na. Oo na. Kaya pag sa'yo. Ano isda ayun ah. Wala yung taon pa na rin na. Apa? Pala to. Kaya ako sabon ni Galas tayo unod. Sado ka doon? Ang gusto daw. Grabe. Dua ka isda, nakasitok kilo man. Samot ako po isa. Hindi ito masya tukil. Merkado gitu pa doon. Oo, manihang na. Ayan. Lamig nga nagsudan kalingyo. Nambukan daw. Mindag ng isla, iso lang lasa. Ito yung mga sirahan og balilay na ito ka na bigay. Nada, bato na. Sa matuloy ito just ning sanda juga. Udah ka nang iwag itong kuras deh. Lumag ang gasabot niya. Say, malapas ko dito. Ito rin, ikuhan. Say, tapuan ko matol ito. Ilauman mo ko. Naman ito na bro. Hangat. Mga katulits, tanila ko to, basig nga naglaway ng mga katulits. Manay giingon nga basta magkugi na agi. So, salamat katulits.